Judith 11. Mingon si Holofernes kang Judith, ayaw kaguol o dili kaangay nga mahadlok. Wala gayud ako makadagmal kang bisan kinsa nga buot mualagad kang Nabucodonosor nga hari sa tibuok kalibutan. Bisan karon, kung ang inyong mga tao dito sa kabukiran wala pa mag-insulto kanako, dili unta ako makigubat kanila. Sila ra ang hinungdan ni ining tanang kagubot. Apan tug-ani ako nganong bibiya kaman kanila ug mianhi kanamo. Layo ka sa peligro dinhi. Wala kay angay nga kahadlukan. Karong gabi una giluwas mo ang imong kinabuhi pinagi sa imong pag-anhi dinhi ug dili ka mamiligro sa maabot. Walay usa dinhi nga magpasipala kanimo. Ang tanan magtagad kanimo ug kanimo pag-ayo sama sa ubang mga sulugoon sa akong agalon nga si Nabucodonosor. Unya mingon si Judith kang Holofernes, tuguti ako sa pagsulti kanimo, sir, ug palihog patalinghugi ang akong isulti. Tug-anan ko ikaw sa tinuod, kung sundon mo ang akong tambag, ang Diyos maghimog dakong butang diha kanimo ug ikaw dili mapakyas sa imong laraw. Kay nanumpa ako kanimo pinagi sa kinabuhi ug kusog ni Nabucodonosor nga hari sa tibuok kalibutan, nga nagpadala kanimo aron pagdalag kahusay sa tanang mga ginsakpan sa iyang gingharian. Dili lamang ang mga tao ang nag-alagad kaniya tungod kanimo, kundili hangtod usab ang mga mananap nga ihalas ang kahayupan ug ang kalanggaman nagsugot kaniya. Tungod kanimo si Nabucodonosor ug ang iyang tibuok gingharian muuswag. Nakadungog kami sa imong pagka makinaadmanon ug kaigmat. Ang tibuok kalibutan nasayod ni ikaw ug labing maalamon, batid ug labing maayong general sa tibuok imperyo sa Assyria. Si Aquior giluwas sa kalakin-an sa Bitolia o gitug-anan kami sa iyang gisulti sa among konseho sa gubat. Sir, palihog tagda pag-ayo ang gisulti ni Aquior kanimo kay kini tinuod. Walay makapanamastamas o makabuntog sa among katawhan gawas kung makasala sila batok sa ilang Diyos. Apan dili ka mapakyas o masayop sa pagkabuot sa imong tuyo kung ang mga Israelita makasala o makapalagot sa ilang Diyos, mga matay sila. Ang ilang pagkaon ng hurot na o jutay na lang kaayo ang ilang tubig, busa napugos sila pag-ihaw sa ilang mga hayop o pagkaon sa mga kalanon nga gidili kayod sa balaod sa Dios. Nakahukom sila pagkaon sa trigo nga gilain gikan sa sayo nga ani o sa mga ikapulo sa bino ug lana nga mga balaan o gigahin alang sa mga pari nga nag-alagad sa Dios didto sa Jerusalem. Gidid-an kaming tanan bisan sa paghikap ni ining balaan nga mga pagkaon. Apan kay ang mga tao sa Jerusalem nakasupak na ni ining balaura, ang katawhan sa among lungsod nagpadala og mga mensahero ngadto sa konseho didto og naghangyo nga tugutan usab sila sa paghimo niini. Sa adlaw nga tugutan sila sa pagkaon, mukaon sila sa maong pagkaon ug makahimo ikaw sa paglaglag kanila. Sa pagkasay ko gayud niini mibiya ako sa akong mga katagilungsod. Gipadala ako sa Dios aron magbuhat uban kanimo sa butang nga makapahibulong sa tanan sa tibuok kalibutan nga makadungog niini. Sir, ako usa ka babaye nga nagtahod o nagsimba sa Dios sa langit adlaw ug gabii. Magpabilin ako dinhi sa imong kampo ug matag gabii mugula ako ngadto sa walog
aron pagampo sa Dios ug tug-anan ako niya kanus-a makasala ang mga Israelita. Sa dihang mahibaloanan nako kini, muanhi ako og pahibaloon ko ikaw ug makagula ikaw uban sa tibok mong kasundaluhan. Ang mga Israelita dili makahimo sa pagpanalipod sa ilang kaugalingon batok kanimo. Giyahan ko ikaw latas sa kinataliwad-an sa yuta sa Juda, hangtod moabot kita sa Jerusalem diin koronahan ko ikaw nga hari didto sa taliwala sa syudad. Pati bulaagon mo ang katawhan sa Jerusalem sama sa mga karnino nga walay magbalantay. Wala gani usa ka iro nga mangaha sa pagpangulo batok kanimo. Ang Dios nagpadayag ng daan niining mga butanga kanako ug nagpadala kanako aron pagtaho niini nganha kanimo. Si Holofernes ug ang iyang kaugalingong mga sulugon himot sa gisulti ni Judith ug gidayeg nila ang iyang kaalam. Nag-inanay sila. Siya mao tingali ang labing maalamon ug labing matahom nga babayi sa kalibutan. Unya mingon si Holofernes kaniya, maayo nga ang Dios nagpadala kanimo nganhi aron maghatag kanamo og kadaugan ug maglaglag kanila nga nag-insulto kang hari Nabucodonosor. Dili lamang ikaw maanyag kundi mahibalo ikaw nga mohimog usa ka pakigpulong. Kung buhaton mo ang imong gisaad ang imong Dios, mahimong akong Dios. Magpuyo ikaw sa palasyo ni Hari Nabucodonosor ug mahimong bantugan sa tibuok kalibutan.